Good morning Dino. So ngayon, balikan ko si Maya Mia sa kuang yang gi-apply gahapon kay naa may mga reply dadto nya dili ko tingkubil-kubil sa cellphone ako kay dili ko kamao. Morning. Balikan na to, guys. Ikaw di hi guys, di hindi. Si Dia, hi guys, kano? Dia, ha. Ban ka Dia? Hi guys dayon. Ya si Kiki nagminikirista sa siya. Napod si Abay ning apil pag minikirista. Nya kasama ko si Jay uban-uban ako kay gabi wa ni katulog kay sakitan og tiyan niya ginumag tubig naglantaan. Ako aning gipahuyupan ni Uncle na muuba naman siya. Nagabaan na gid to, guys. Dali ra ni siya gabuunon ni nga bata. Kabulakan mo og gyapon agluya basta agkakuan sa tao ba. Dali na. Bye-bye, Jing. Bye-bye, Jing. Bye-bye. Punta mi kay Maya Mia. Uban ako si Jay. Okay. Wala na kay lante? Ha? Wala na. Sige, magpa-outro. Taghuyop ni Uncle karon. Hindi pakaon ko na sa daan, guys. May lang ni karon maninilakaw si ate. Murag nagkuan din siya sa epektibo gito nung wala kong talumtum. Ang sama na siya na. Anak ko ilan ni Maya Mia. Uwi na kami. Human ako upload ni Maya Mia unya. Gilantaw na po niya ang cellphone. Unya okay na jud. Ang step 3 na lang. So 24 hours man wa pa man siguro. Ako pa niya ipakita unya. Kasama ko akong jikiting. Uban-uban na ako, guys, kay nagbuntag jud nang way tulog. Magsigig sakit ihang tiyan. Init kayo unya. Mag-inumag tubig. Pagkabuntag naaman si Uncle akong gipahuyupan niya. Niyong ko mo adto kung Maya Mia. Patanaw na kong cellphone, ma-upload po ko. Ay ni guys kay mauban. So okay na siya. Okay na pa kailanat di wa na. Unya ang iya na lang karon nagpabilin nag-ubo na pod. Aning ubo. Wala problema guys kay kaya ako mga bata, upat kabuk ako mga bata no. Wala na nako sila pang anara sa mga antibiotic nga kung mag-ubo nang magpalit ning kog antibiotic wala. Kaya nga ako kung apuhan sa una, lula sa akong mama. Kanang sumana ha. Mama pagid sa akong lula nakaapas pa man ko kay namatay to sila murag 107. Apas pa ko. Nya ako sa una kay hilig man ko maminaw maskin bata pa ko ba. So nagamit na ko pag nanakoy anak. Nya manambalay pud to. Mutambal sila. So ang amuhang palibot sa akong uyang ang ilang palibot mga herbal. Natanan herbal, maubo, kay nang magkuan kog ngipon, magnipon ang mga bata.
Way problema na sila mga kuan niya. Napoy mga lihi-lihi. So mukuan man lang jud tada na lain ning bukid niya. Dili pud ta kanang igo-igo ra ta ba nga kuan di anang mga ungipunan mo nang kuan kaya ako mutamod jud ko sa mga kanang mga karaan ba. Umunang wala na nako gipang-anad ako ang mga anak pod nya mga herbal ra na kanang mga galabo, limonsito, batikulon og rosas dihapon. Mura na ako ipangkuan sa labdan og ay kanang kuan kining mag-ubo unya kanipong tawa-tawa labing maghilanat na tawa-tawa moy ako iatraka sa mga bata kay iwas sa kanang mga dinggi-dinggi ba kay ang tawa-tawa pertidyong tawa-tawa pabutin sa buhuloy makakuan man na makahilo na una nako ug makahilo pa nangahilo na kung mauyang sa una kami mo kuan mo pud na unya og mapiang pod kaloy sa Dios pod ako ra poy mag hilot-hilot sa kong mga anak gawas ng kuan mo nang wala ko naanad sa magpadoktor diretso sa bata kay kana ang para sa una nagnipon rito kong bata primero pa nako primero man lagi kadlok man ta nang hilanat ubo unya mahadlok man ko niya may silingan niya bata pa taba ikuan na kay na nagkuan pa dito naglibang-libang mo tuwa giadto nako sa doktor pag abot nako sa doktor giresitaan sa tambal antibiotic naglunod ang hilanat paglunod ang hilanat ginuko di na pakatingnungog hinon akong anak so gidagan ako sa manambalay nga kanang mantawal ra ba kaloy sa Dios ang akong bata gisuka tanan klima lagi kay nalunod di ito kay ngipon ra siya mo nang karon ni ako mga anak mga dagko na lang ni wala ni sila nakatilaw sa mga antibiotic mga herbal ra ni guys maning karon ang akong tarutay ako ara ning kuan sa galabo unya hiniguman na magbik kay magbik po dito ila mayamiya karon dito ang kuan na dito dapit ang batikulon pod a few moments later. So for today video guys padulong mi magbik so naa si mama niging vlog si mama ilang na siya kasama kong mga bata Teka nagibot dita. makaon Amin guys. anya Lang kayo ko. Anin pinaka kuan kanila. dali Tugmong na si Ritzy. oh may ako iya ipakuan na siya kwaon man nya ang gipadala na ara sus Ginoo ko bi og si Jay pod ang nagdala sa iana bi dito na trabahoon So mamang radana mag-bake day mi makuan dia tada mamang radana. yato na sila ni auntie og Auntie Linda og Auntie Ima. Ako na gani, nagbina na sa takaron. Unsa na oras ala alas 4 man mama da? Gani, lagi ginagawa pa sila dito. Ito ba nga? Hapon naman. Unsa handa? Kinsa ta birthday? Kinsa ta birthday? Kinsa ta birthday? Ang handa na sila aloy. Milo, ladila handa na aloy. Unsa? Di handa. Tayo handa aloy. Unsa handa? Unsa birthday buong? Handa birthday. Unsa handa?
Uy. Tsa! So Lord God, basta ikaw na lang mantigo masabot na mo o kasi ka lang ang mga balatian sa uban kasing-kasing sa uban yung unta mo koyog unta sila ni ining panahon na kaya mara ka ni time nga among ikuan sa matag balay basta ikaw na mantigo Lord ka ang ilang tagsa-tag sa kanuna o kasing-kasing alang sa pagsabat ni ini daghan kaayong salamat sa atong pasinong awit kita sa mga tinunan ni Jesus, nakahirusa nagpadayon sa misyon ni Kristo. Katawhang propita, pari og alagad, ang katiling bansa kabus, simbahan sa kabus, kita ang katiling sa mga tinunan ni Jesus, ginaw sa ginambigit sa atong Ginoo, na ginambitay sa pulong Eucharistia, o mga kaptangan, suod ka mga higala, kagilingban masaksihon, katilingban maampun, katilingban nag-alagad, kini ang jikiki, katilingban masaksihon, katilingban maampun, katilingban nag-alagad, kini ang jikiki, kita ang katilingban sa mga tinunan ni Jesus, namati sa pulong sa atong Ginoo, nagsaksi nagsanyaw sa maayong balita, sa atong kaluwasan o sa ginharian, kita ang katilingban sa mga tinunan ni Jesus, nagampo ang nagsimba sa atong Ginoo, andam nga muhalag sa atong kinabuhi, sama ni Kristo, labaw nga pahin, katilingban masaksihon, katilingban maampun, katilingban nag-alagad, kini ang jikiki, katilingban masaksihon, katilingban maampun, katilingban nag-alagad, kini ang jikiki. Pila ka pinabuhi ka rin na nangatalas bata o pigulang. Amuhan, haman, o gana ko, ano din nagtiningganay. Nag-away rin. Pinagtiningganay. Pero pinatandaan na naman ba? Oo. Pinagtiningganay lagi. Pag ang asawa, sumbang ba na yun, ano yung wawsi? Hindi mo tagig. Dunggap, ano? Anak man. Hilakilang ng asawa. Ato kayo sumbong. Imo mo lang sumbong nga, imo mo lang pinili. Doon na lang niya. Bahala din. Pagkataman ang Agagato mo sa nato. umagan nila. Hindi mo na sila. Iwa ka man mabuta. Bali-balihon. Iwa ka man mabuta. Lalo ka na nga muna iyang buwan. Agsali ka pag lamok. Wala dig. Wala dig. Bahala magkumkum ka sa bukong. Wala dig, pukulun ka. Ay, kung na. Dagan na lang. Wala ka na lang. Wala tahong hindi ka makadagan. Di agwantahan na lang. Isak na din yung mama sa una. Nga yung papa gamit sa sanggut. Dagan na yun. Dagan na lang. Digana. Na lang. Hindi ka pasapnan. Kung masaplan ka sa di mo sa panigbas sa tinigbasa ka mo di siya po nada di mo sa tiyag pangwan pang basta naman lang tong niya Ang pangutana, kung kaya ba nato makapasaylo sa
Ato gaway. away. Manang pangutana diha. Kung unsaon nato pag dumalang atong kaugalingon. Kaya ba nato mapasaylo? Kaya ba ta magpahulam nga di na bayran? Kaya ba ta nga maghatag nga ihatag pag ginaban? Mao na ang atong dapat kumalandungan kung unsaon. Kay halos kitang tanan nagkinaiyam tungod sa atong katubuan. Dahil Ang manguwang nag-ina dahil naman pumatag. Ginoo, kung muhatag ka, iyang ibalik sa imo, pasubrahan pa. Pero kung mura-mura, di man kita makapatag. Kung bayluan tagin ka, o diya, bisag na o diya. Ano kay ipat sa bugas niya. Ay, palit sa bugas. So, inaana raman, kung kita sa magatag, ako ba pero may nagatag. Agi may kung maghatag sa tayo nga. Kana siya pili pero kung tigaan. Atong ibisong dayo mo ilato nga. Di na mabuhi sila go na ko tiga eh. Oo. Di na sila mayo kung di ka Di na siya mabuhi mo na ko sa kawayo. na lang paghatag. So, ato ning basahon ang kuan din ni para makuan kita kung unsaon, no? Niya, kuan din hiyo. Tanan na lang anak. Sa kalibutan nga anaa ang presensya sa kagubot panagbingkil sa matag usa o competition sa larangan sa kinabuhi mabati pa nato ang gugma niini kompetensya sa kinabuhi ang kagubot maghatag kanato og negatibo nga panglantaw sa kalibutan ug sa kinabuhi sa usa ka tawo. Ang walay pagsinabtanay sa usag usa maghatag kanato og dili maayo nga relasyon sa kinabuhi. Ug ang mapahitason maoy magtukmod kanato sa dili na pagtagad sa ubang isip usa ka tawo. Sa kini nga pamaagi ang gugma gayud ang magsakripisyo niini. Ang gugma nga sakripisyo Sinaptanay. mga igsuon ko diha ni Kristo makita og mabati nato ang dagan sa kalibutan karong panahon na pinaagi sa social media nga magpamata kanato kung unsa na ang nahitabo sa matag usa ka nasod. Makapangutana ta sa atong kaugalingon unsa kahidangatan niining tanan. Ang walay hunong nga kagubot sa nagkadaiyang nasod tungod sa walay panagsinabtanay sa usag-usa. Nakita nato ang epekto sa panagbingkil-bingkil sa nasod batok sa usa ka nasod nga wala gayoy maayong panig-ingnan. Inoon dili man kini nga karon lang ang mga panghitabo kay kung atong ibalik lantaw ang kasaysayan anaa man pod ang panghitabo sa una nga sama ra pod karon apan dako kini og epekto sa kinabuhi sa usag-usa. So karon na ana da nasod batok nasod igsuon batok igsuon kay nga no bisan ganito presidente nang giaway ang highest ranking official sa Pilipinas nang giaway na tungod sa unsa anak, ginikanan ko, anak tao. Tungod sa garbo, tungod sa ilog sa katungdanan ilog sa kuan kanang abilidad ilog sa kanang gusto nga ilgon gid ka pinaka kuan harian. Hari. ang walay pagsinabtanay mao gayud ang magdala kanato didto sa panagbingkil sa usag-usa. Ang nagkadaiya nga prinsipyo gusto og batasan ug ang batasan maoy magpapapa sa gugma nga ginamithi sa katawhan. Tungod sa atong gusto nga kita lang gayud ang mahimong maayo kay ang uban dili man sugod ang walay pagsinabtanay sa isig katawo. Og ang gugma mapulihan kini sa kasuko sa kasing-kasing. Og tungod niini kini hinungdan nga lisod mahuktan ang gugma nga atong gipangandoy. Tinuod dili. Tuod gid na. Ito ang
gugma ni mo rin, hindi ka mo sinabtan ay. So, unsaon lagi nato itong kaaway? Istorya mo rin na sa kwalog. Unsaon lagi nato itong kaaway? Magkapasaylo ba ta? Ay, hindi nga sumbag ko. Okay, hindi mo sumbag nga. Huwag ka nagbaw. Adunay kalisdanan sa pagpadayag sa gugma. Kung ang matag usa kanato naglantaw pirmi sa lumba sa kinabuhi. Buot ipasabot nga ang matag usa kanato mo angkon nga kita ang mas maayo kaysa uban. Og tungod niini mamahimo nakita nga Kami sa kasarakan mo, o dili mo kami tugyan sa panulay, hinuhalo sa kami sa karutan namin. Magimaya ka Maria na puno ka sa grasya, ang Ginoong Diyos na kanimo. Bulan ikaw sa babaeng tanan, uglang sa bunga sa tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos, igampong kami makasasala, karunog sa oras sa aming ikamatay. Amin. himaya sa man sa anak sa Diyos. Ngayon sa sinugdan karon sa gyapon tuigan na tanan. Amin. So dili na lang ta magampo-ampo sa kan nagpambitay naman ta. Oh, dili na lang. So panapos na lang. Kaya po ilan yung bilma dito? Ilan naman tayo lang. So panapos nga awit. Wala na'y lain gawas kanimo Jesus. Ikaw ang akong hari, ang akong Ginoo. Diyos kaming kasing-kasing ko. Ikaw ang imuha. Ikaw ang akong pangandoy. Ikaw ang kalipay ug ang katagbawan. Paglaong kaning kinabuhi ko. Dadako kung asa ka mo ato. Muguyog ko kanimo. Tuloy ko papaminaw kanimo. Sulti ko Ginoo. Wala na'y lain gawas kanimo Jesus. Ikaw ang akong hari, ang akong Ginoo. Diyos kaning kasing-kasing ko. Ikaw ang imuha. Ikaw ang akong pangandoy. Ikaw ang kalipay ug ang katagbawan. Paglaong kaning kinabuhi ko. Dadako kung asa ka mo ato. Mukuyog ko kanimo. Tudloy ko pagpaminaw kanimo. Sulti ko Ginoo. Kay mukuyog ko kanimo. Kay mukuyog ko kanimo. Alamit na naman. Naman ang among hiniusa nga pag-ampo. Dinhi sa balay ni Richie. Hinuhaton ta, Lord, nga panalinginan mo si Richie o si Sherwin nga magkahiusa o puno sa gugma ang ilang panimalay o gatagi sa Lord sa panalangin alang sa ilang panginahanglan adlaw-adlaw, Lord God. Ingon man sab kami ni ini kadungan nagtambong ang busang pangayoon ng mga Ginoo ang grasya nga among dance. Amin ko. Mag-lista po kami. Ay na lang, daghan mata kaayo. Mura mga naunga. Pagalan sugat. Wait, kadaghan ba rin nga disipulos? Hindi yun, ina, dagkanta ka ni. Paninya. Hindi ko ana na kita. Tarong din ang santos ni mo. Bago na wala. God bless. Ilista, untay patambong na na sila kay way maglista sa attendance sheet.
Kinahanglan rabi na nato. Oy, nasayod ba mo? Nga kung walay kuan sa walay atin dani, panahon nga dunay hangyoon niyo sa pari, dili na mahimo kung walay kuan. Wen, pagwaang mga plato, wen. Okay, okay. Asa ko pinutang? Ako di karang kuan. Andi na. Una ka mga. Dali mo tani mo. Una tani. Ang sagot ko na ibig sabihin sa Dili ay sa kanay. Ano mga gamay? Ano ano? Yan ka na, andi na. Ayaw, pero makondiresan man. Dala tagsaka, digit. Bina. Isa na kuan. Ina nagapon na ba? Ban ha? Oy, lakaw. Ha, basta lakaw. Ito na to, ino. Bigito na rin. Imo tingala imo sila imo. Akin linda. Ikaw na lang. Imo tingala imo. Binat ito. Aso kay kuan guys. Ingat isa pa. Kaman imo. Ano ba imo lang? Oh, kaya di start. Nana yan iskar. Dali dapat. Nana ya. Wala. Ay, dai kuya. Oh, kasama na kay kuan. Ako kay, dali mo kay. Ha? Oh, ate ate. Na, tuloy. Tara ya. Oy, ako. Ako. Oh, sumunod ako kay. Oh, dugo ko sa kuan. Dali mo kay kuan. Oh, kaya. Oh, kintaman. Ito din. Ha? Okay, kumatunga dulu dikit segini. Lang sila antik. Uy, kali lang. Uy, abli isa. Ini Sherwin. Dari mo? Uy, ito dari mo. Dari mo kay. Oh, kita balik tadi. Lama nga sa tabalay. Yagan matang grasya mo abot. Nah, wala mo na isa. Wala mo taon. Asa dira? Ana imo nanti. Ako man nagay. Kinsa kay walay ko? Wala na ginom ka na? Hindi wala na ginom. Iyan sa dito linya. Ah? Oh, dito lang. Kinsa to ah? Si Ante. Oh, gani mo dai. Mahal lang. Eh, ni kaon? Tunga tagay si Kaptan. Uy, ginuko ba sila imo Mario? Dara Mario. Imo na Mario. Pero wala si Tay Tay. Pangit na pa guys. Yan ang kaon. Kita na to. Imo kan na katong kaunon. Ano? Imo na ini. Ikaw ba na tagrasya. Ikaw na ka. Ang pagkain nila ng butang. Ulo ko lang. Gamay ko alis. Ko. Ina ilang gamisa. Ay, na rin. Sikim. Dami ninyo. Uy, aman mo bahin. Aman mo bahin. Imo babahin ata. Uy. Aman mo bahin. Ha? Aman mo bahin. Guys, kahuman naman yung pangaon, yung snack namin. Ay, nabagaro kayo yung kaon. Mama Bibing, nakainom ba kagkok? Nainom na ko. Nainom na ko. Kainom na ko. So, si Mamang, o si Mama Ilang, si Ante Linda, si Lining. O, dinhipod. Buwa ko na yan, ikaw ano ko natambok. Si Auntie siya ang leader sa cluster na mo. Si Auntie Ima Dagundon. Muna siya. Nya kanipod si Mario. Siya muna po iyang ibili na mo. Nya si Jay Jay wa pa na humagkaon. Ali na Jay kay mo uli na ta. Di ka mag-inom kok, inuma ibin oh.
Nya kay hapon na, so manguli nami. Tiwas ko limpyo. Aw, liwas day tempyo. Limpyo ko ba? Di bye-bye. Bye-bye. Hello guys. Agay. Kaon maday siya Di man? Gamay na ba ulo na di? Di man na kumaak? Unsa? Unsa gamay ra? Gamay na ba nagigitan? Aga naman sa kilo. Ang baston. Ha? Misis. Alay, baston. Ang ngayon damo ka. Ikaw gigilay. Sirwen ang ngayon gigakedad to. Hi guys. Agoy, Win, paliugot charger Win de. Win, nasa kwan Win. Naasa kana ang rice cooker. Da ikaw na panghugas diya sa plato? Ay baso. Nato na mi. Na ikaw be. Bye-bye. Na. Agay na mari papa ni pintit di ay. Pag amin gid sa yaya mo. Oh, kani nga balay mo ni akong uploadanan kung maglakaw sila ni ate Mayamiya dani ko ila angkol kapatid ni mamang. Risdi de karon nimo. Dong. Umanami bake ato kang ate Ritzy. Unya nakakaon ming tanan, naka-snacks kaya wala man si madam, so ako ang iyang gipa video. Ako ang nagkuha content sa iya ni ate Ritzy. Kaya naasay lakaw nga importante guro to. Nya na sila ni ante muning kinabuhi sa amo guys dani. Muning kung danlog mag-ulan sa kana si Mayamiya dili gud na niya maanhi dinhi ang motor kay sapa man. So dani ra kukutob sa akohang video no kay nasaksis man mi didto sa kang Mayamiya nga nag-bake me inubanan sa mohang mga leather niya was o ay danir ko kutob daghan salamat o God bless na tong tanan no.
Bye-bye.